Manangigon ako sa imo ha. Mayon ta kanang lalaki nakaburo sa imo imong nailhan para makasustinto. Nya karon kasi mo sustinto sa imo ha. Wa ikabalo ka pila atong 5 imong kauban mo nagbirada. Nang kakiat nimo. Ay, sipat-sipat ka sa mga tabuang nga ka purisyo kas balay buang nga nagitinabangan na. Na. Dimulai kan ti. Tubag-tubag ba kang buang nga ka bab? Na oh. Unsa ka dia? Jamay-jamay man mo nang iro di ko man nagtawo yung istorya oy. Ala Ay, oh. dia oy. Sus Ginoo ko, palipakan ka tandaan na oy. Tuy palipakan ta ko nang sa balay dagko nang tutoy oh. Api ko man nagtawo imong ikasapan din na. Naburos na wala ka balon na single man nga wala ka balon kasi nakaburos sa iya ha. Ay, Diyos ko. Na. Naunsam nga. Ay pasalamat kay nastanay may naikan ta kang buang nga ka. Sunod ka na maglaag ka, buang-buang ka ha. Magpils ka. Di kay muli ka sa balay nga dagko na imong tutoy buang nga ka. Iro dia oy. Hoy.